Mga na-stranded nga mga pasahero sa Pantalan sa Dakwin sa Subo gipahiluna. Sulod sa Cebu City Sports Center diin sila musugat sa Pasko. Aniya ang report. Dinis sa pasilidad sa Bilianan Sports Center kasamtang nagpahiluna ang dulan sa 600 ka mga stranded passengers. Gihakot sila sa city government human watuguting makabiyahe ang barko ngayong sakyan tungod sa bagyong Ursula. Ang pamilya ni Yumar Cadiz gikan pa sa ospital kay gioperahan ang iyang anak. Nagdahom nga makauli sa Pasko apan nababagan sa dutang panahon. Tungod kay wakman sila'y kwarta, kendi lang intahon ang gihatag siyang anak nga gigutom ni Antong Tungura. Panog tubig naman ang ilang nakaon. Dito unta mo magpasko? Oh, dito kami pasok sa Bohol. Apan kay deklarar man ang Coast Guard nga walay biyahe, manang kami may mo ani sir, dire mo Pasko. Tungkol sa katunay may malumong kasing-kasing dira. Makahanda pa may ginagmay ba sabay sa Pasko, humayon ta. Gipasabot sa DSWS nga panog tubig lang una ang ilahang nahatag kay wa naman ang mga mangluto kay nangandam na sa Pasko. Apan mipasalig sila nga base sa mando sa mayor, pakanon ang mga natanggong nga mga pasahero. Ang kuan instruction ni Mayor Sir nga itanaw lang gyud ang ilang needs, no? Labi na ang gabi sa paghida nila, itaga nag-supply mi direct plywood para mahidaan nila. Samtang taas gihapon ang linya sa mga ticketing office kay nagparibok ug ang uban nagpa-refund sa ilang ticket. Nini mga oras sa pasado alas 11 sa buntag padaan gihapon gaabot-abot ang mga pasahero diri sa Pantalan sa Dakbayan sa Sugbo. Gani ato makita ang kataas sa ilahang linya apan wa ni sila monlukat og ticket aron makabiyahe karong adlaw kun dili magparibok o magpa-refund sa ilahang ticket. No choice diri sila sa Cebu magpasko. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.